Jeremias 22. Gipaadto ako sa Ginoo sa palasyo sa hari sa Juda aron sultihan ang hari nga kaliwat ni David ug ang iyang mga opisyal ug ang katawhan sa Jerusalem nga kinahanglang pamation nila ang gisulti sa Ginoo. Ako, ang Ginoo, nagsugo kaninyo pagbuhat sa husto ug matarong, panalipdi ang gilimbungan batok sa mga limbungan. Ayaw pasipad-i o daug-dauga ang mga langyaw, mga ilo ug mga byuda ug ayaw patya ang mga inosente dinhi niining balaang dapit. Kung tumano ninyo ang akong gisugo, ang mga kaliwat ni David magpadayon sa paghari, ug sila lakip ang ilang mga opisyal ug katawhan magpadayon sa pag-agi sa mga ganghaan niining palasyuha, sakay sa mga karwahe ug mga kabayo. Apan, kung dili ka mumutuman sa akong mga sugo, ipanumpa ko nga malumpag ug mamingaw gayud kining palasyuha. Ako, ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Alang kanako ang palasyo sa Juda sama katahom sa yuta sa Gilead ug sa bukid sa Lebanon, apan himuon ko kining usa ka dapit diin walay mopuyo. Magsugo akog mga tawo nga maoy moguba niini. Magdala silag mga kaymanan ug pamutlo nila ang mga matahom nga haliging sidro ug ila kining dauban. Unya ang mga langyaw nga moagi dinhi magpangutan-anay ngano nga ako ang Ginoo nagbuhat man sa ingon ngadto niining bantugang syudad. Unya motubag sila. Gibuhat kini sa Ginoo tungod kay gisalikway man nila ang kasabutan tali kaniya nga ilang Dios ug nagsimba ug nag-alagad na hinuon sila sa ubang mga Dios. Katawhan sa Juda, ayaw kamo paghilak alang kang hari Josias. Ayaw kamo pagbangutan sa iyang kamatayon. Maoy hinuoy hilaki ninyo ang iyang anak nga si Joahaz, kay gibihag man nila siya og dili na gayud siya mahibalik, og dili na makakita sa yuta nga iyang natawhan. Nag-ingon ang Ginoo bahin kang Joahaz nga maoy mipuli sa iyang amahan nga si Josias sa paghari sa Juda. Mibiya siya niining dapita ug dili na gayud siya makabalik. Adto siya mamatay sa nasod diin nila siya dad-a ug dili na siya makakita pag-usab niining nasura. Alaot ang tawo nga nagtukod og balay pinaagi sa pagpanglupig ug nakahimog mga lawak sa itaas pinaagi sa pagpanglimbong ug nagpatrabaho sa walay pagsuhol sa nagtrabaho. Moingon siya, magtukod ako dakong balay nga may dagkong mga lawak didto sa itaas. Busa gibutangan niya kining mga bintana ug mga pasamano nga sidro ug gipintalag pula. Nakapahimo ba kanimong maayong hari? Ang pagtukod ug mga balay nga sidro nga matahom pa kaysa uban? Ang imong amahan nakapahimulos og taas nga kinabuhi. Ang husto ug makatarunganon maoy kanunay niyang gibuhat ug nagmalampuson siya sa tanan niyang gihimo. Gihatagan niya hustisya ang kabus busa walay kadaot nga bidangat kaniya. Mao kini ang kahulugan sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Apan ikaw, ang imong gitinguha maura ang hinakugmong katuyuan. Gipatay mo ang mga inosente o gidaog-daog mo pag-ayo ang imong mga kadugo. Ang Ginoo mo'y nag-ingon niini. Busa
nag-ingon ang Ginoo bahin sa anak ni Josias nga si Joachim ang hari sa Juda. Walay magbangutan sa iyang kamatayon o walay moingon, intawon pod sa akong isuon. Walay mohilak o musinggit alang kaniya nga nag-ingon, intawon pod sa akong agalon ug hari. Sama sa patayng asno, goyoron siya sa og ilabay sa gawas sa mga ganghaan sa Jerusalem. Katauhan sa Jerusalem, pangadto kamo sa Lebanon o sa Basan og singgit didto. Singgit kamo didto sa kabukiran sa Moab, kay nabuntog naman na ang tanan ninyong mga kaabin. Nakigsulti ako kaninyo sa dihang, nagmauswagon pa kamo, apan wala kamo magpatalinghog. Mao kini ang inyong gibuhat sukad sa inyong pagkabata. Nagdumili gayud kamo pagsunod kanako. Ipadpad sa hangin ang inyong mga pangulo o pamihagon ang inyong mga kaabin. Maulawan ang inyong syudad tungod sa daotan ninyong mga buhat. Nagpuyo kamo uban ang seguridad diha sa mga sidro nga kinuha gikan sa Lebanon. Apan pagka makaluluoy unya ninyo iniabot na sa mga kasakit sama sa kasakit nga bation sa babaeng nagbati. Nag-ingon ang Ginoo kang Joaquin nga hari sa Juda nga anak ni Joachim. Ingon nga ako gayud ang buhi nga Dios, bisan pag ikaw mao ang singsing nga igtitimbre nga ania sa akong tuong kamot. Loon ko gayud ikaw ug ihatag ngadto sa buot mo patay kanimo nga imong gikahadlukan. Itugyan ko ikaw kang hari Nabucodonosor sa Babylonia ug sa iyang kasundaluhan. Ilabay ko ikaw ug ang imong inahan ngadto sa laing nasod nga dili mao ang inyong yutang na tawhan ug adto kamo mamatay. Dili na kamo mahibalik sa nasod nga inyong gihandom. Nag-ingon ako, nahimo na bang sama sa buak nga tadyaw si Joaquin nga gisalibay kay wala nay nagkinahanglan ini? Unya nganong gibihag man siya ug ang iyang mga anak ngadto sa layong nasod nga wala nila mahibaloi? O nasod, pamati sa giingon sa Ginoo. Ibutang sa listahan nga kining tawhana mawad-an sa iyang mga anak ug dili gayud magmalampuson. Wala siya'y kaliwat nga maghari sa Juda, ingon nga sumusunod ni David. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini.